Giugupan sa gatusan ka mga dinagatnon ang Family Day nga gilusad niadtong adlaw Sabado sa lungsod sa Dinagat nga gipanguluhan ni last termer mayor o aspirante pagka-congressman sa Lone District sa province of Dinagat Islands, Mayor Gwendolyn Eclayo. Dito sa iyahang panimalay mismo sa nasing lungsod, gihimo ang maong selebrasyon o sa katigom-tigom ug salo-salo uban sa mga baranggayanon, mga opisyalis niini ug mga lungsuranon uban sa ilahang pamilya. Ang simpleng salo-salo gipahigayon sa baybay kung diin gitambungan usab kini ni PBM Executive Vice President Sir Benglin Eclayo og aspirante usab pagka-vice gobernador sa 2013 elections. Lakip sa maong kalihukan mao ang pagpang-apod-apod usab sa mga compact fluorescent lamp nga padayon karong gipahigayon nila Benglin Eclayo og mga kaubanan. Nakita usab nga may partisipar kagahapon si ex-officio board member Jespol Eclayo og barangay captain sa barangay Poblasyon. Ang mga barangay kapitanes uban ang mga municipal officials o mga iyanong baranggayanon ang kagahapon nagmalipayon or niadtong adlaw Sabado nagmalipayon sa ilang selebrasyon. Human miduyog kanila og welcome sila kaayo sa panimalay ni Mayor Gwendolyn Eclayo nga dugay ng gipribado alang sa seguridad niini. Usa-usab sa nakahatag og kabibo kagahapon mao ang pag-apod-apod sa mga cellular phones alang sa mga piling residente nga buot makig-alayon sa one leader one voice sa umaabot nga 2013 elections. Una nang gipamahayag ni Mayor Gwendolyn Eclayo nga sa iyahang katapusan termino isip mayor, iyang busgon ang iyahang mga lungsuranon sa mga proyekto ug mga kalambuan. Adisir kini mo padayon sa iyang lain na usab nga hugna sa panerbisyo sa 2013 kung siya buligan man nga mamahimong kongresista og maoy representante sa Lone District sa province of Dinagat Islands.